Laing negosyante na usab ang gipusil patay sa General Santos City. Hepe sa General Santos City Police Office gimando ang paspas nga kasulbaran sa kasong may kalambigitan sa riding-in-tandem criminals. Si Argil Relator alang sa dugang detalye. Patay ang usa ka online seller ug gani sales agent ug mga sakyanan nga si Kim Montaner, 30 anyos. Human kini gipusil sa riding-in-tandem criminals sa mismong balay niini sa Purok Vista, Barangay Sinawal, General Santos City, banda alas 4 sa hapon kagahapon. Matud sa silingan sa biktima nga igo lamang silang nakadungog og buto. Gani nagtuo pa kini nga rebentador. Apa nakita na lamang nila nga nahagba ang biktima. Okay na, mag-triangle lang ito ng buto. Wala, may magawas po dayon kaya akin magkuhan niya kay niya kadang sunod-sunod naman kung gawas may magawas na mo nga anak naman siya. Mga pila ka buto ang nadunggan mo sa'yo? Buto ko kuhan ato mga uno mo sa pila to. Siyam kasamad pinusilan ang nahiaguman sa biktima. Hinungdan sa nanaling kamatayon ni ini. Gani, 7 ka basyo sa bala ang narecover sa kapulisan sa mismong crime scene. Wala pa'y napunting ang motibo ang kapulisan sa ulahing pagpamusil patay sa GenSan. Apan mando karon ni Police Colonel Gilberto Tuzon, ang City Director sa General Santos City Police Office, ang paspas sa kasulbaran sa kaso. Kung wala ko niyo pasakahan og kaso, lauman nga ma-relieve sa pwesto ang mga station commander kung asa nahitabo ang pagpamusil patay. Commanders will be recommended for the relief. So if ever that they cannot solve or they cannot file a case against those suspects, so dapat mayroon silang ma-identify, mayroon silang through investigation siyempre and interview. Ako si Argil Relator para sa Mindanao.